Mora lagi gyapon galusi ang O tiguang. tagaan ti kagluha, tao nga tigulang nga lalaki. Mo gani. Tao lalaki nga tiguang naglusi. Tawo, Oo, bay laki. laki. Parte sa lawas. Dili. Anong may nga magkaglaki niya dili parte sa lawas, bumbuang. Siguro ka. Basta. Dili lagi. Ah, dili tawo. Tawo. Ano na tawo man, dili man parte sa lawas. Ah, sige, partis lawas. Nikas na pukang buang ka. Tikas manoon. Natikas ang gikarguhan ta ko gyud. Di lagi na tikas lagi. Sos. Gi, Tanaman hayop dili. dili. Tawo ra gyud. Oh, Bay laki. laki. Tanawa ra. Amawi kan dako. Mitag parte sa lawas dili. Tagaan ti kaglo. Anaon na siya paggunit, bor. Anaon na siya paggunit. Anaon. Umbong ka bastos kay kan dako gyud eh. Bastos. Yati ra. Bloy, paminaw bloy. Ang kanang tutoy bloy. Anaon na siya bloy, anaon bloy. Buang-buang ka, anaon na. Ay pag niyabag na bastos kay nang bistay. Di lagi na bastos, bor. Bastos lagi. Dili. Ay, kabut-butog kay kan dako. Di lagi na bastos. Ana bloy. Oh, anaon na bloy. Dili lagi. Unsa man be? Sas, bastos lagi na, di ko man sira. Dili. Dili lagi bastos. Ana ra. Oh, Sa pelain. anaon na siya paggunit. Anaon. Parte sa lawas o ginahawiran sa laki? Anaon na siya paggunit. Ah, di mo gani. Parte ba sa lawas o ginahawiran sa laki? Laki na siya, laki. Laki. Oh, Oh. Parte sa lawas dili. dili siya parte sa lawas. Ala. Pero related. Kaya related sa kabuang. Lagi. Away, klaro na imong kuan eh. Undang ta na eh. Ay, ayo ka. Sige, tag na. Ah, tagnaan ang kabuang ni mong binastos. Wala lagi laing anaon lagi. Tao na siya, tao. Tao lagi maglusi, buang. Dili, taka ang tao ka. Lusi. Ana bloy, lusi. Taka, di man ko na lusi. God. Palo. Paminaw. Tao na, tao. Tao lagi kanang bata bloy. Ni kada ko na tao na siya. Kanang bata og maglusi na mag-anak pa na. Kada ko na anak na. Wa. Taka ang tao ka. Taka ang tao ka. Sos, sila. Dili lagi na. Bastos lagi mo. Tao lagi na siya, tao. Tao lagi. Tao lagi na bay unggoy maglusi mag-anak. Taka ang taon ka. Na. Tao. Tao lagi. Oh, tagaan ti kag isa ka close. Siya sige. di ka makakuan. Tigulang. Tigulang na tawo. Oh, Asungkod. dili. Kung siya pa man yung tigulang na yung buwanga ka. Lisod pong mga ani. Unsa naas tiguang ko na? Butin lagi na luy-luy na kayo. Butin nga luy-luy. Dili. Anak biyo anak. Dili lagi. Butin nga luy-luy na. Di lagi. Tigulang mangha. Bisas. Basta tigulang. Butin nga luy-luy na boy anak boy. Loy lagi ng utin sa tigulang pero dili na bastos. Sas, tilan. Klo to ni, bali po nang bisura po nang. Dool na kayo na, bor. Adol klo gani. Tigulang. Ah, balik-balik po tigulang oy. Oh, sige, lalaki. Simulan sa litra. Oh, lalaki na tigulang. Simulan sa litra. L. El. Alusi lagi, buang-buang. Lusi. Pataka naman to kag lusi. Taon ay. Ay sos. Bloy. Bloy, ug bata pa bloy. Paminaw buang. Oh. Ug bata pa, maglusi na ang bata. Ana na. Na. Ana na siya maglusi. Pagdag ko na ana. Dili man taon na Tao lusi. na siya pero bata. Di man taon na lusi. Oy, tao na siya, tao. Tao lagi, tao nga bata. Dili na lusi. Okay, ana man. Si tao nga bata, tao nga tiguang. Ana. Og tao nga tiguang. Oh. Mora lagi gyapon galusi ang O tiguang. tagaan ti kag kluha. Tao nga tigulang nga lalaki. Mo gani. Tao lalaki nga tiguang naglusi. Oh. Lusi din na. Mo na siya bloy, lusi. Otro. Tao nga tigulang nga lalaki. Ana. Balik-balik kanang klo. Di nang kag kanang siyang sa litra gani. Il. Lagi lulo lagi. Tao sa tao? Lu. Lulo. Buang-buang ka lulo bastos kay panulaya ka. Lulo.